Taliwas sa walag tuo nga katalagman nga mihapak sa Sugbo ning hinapos sa tuig 2025, gipasalig sa Cebu Provincial Government nga aduna pay igong pondo ang panudlanan sa probinsya. Kini gikonfirmar sa Cebu Provincial Assistant Administrator Aldwin Impases karong Huwebes, Nobyembre 27. Ning umaabot nga buwan sa Disyembre, una nang gipanlantawan ang hayan duha pa ka bagyo nga mosulod sa Pilipinas. Asoy ni Impases nga aduna pay nahibiling kapin 500 milyones pesos sa calamity fund sa probinsya. Din lakip ni ini ang Quick Response Fund nga naa sa 120 milyones pesos. Ato yung calamity fund, okay pa man na siya. We have still around 500 million plus. Pero ato lang Quick Response Fund, so nanaroon currently as an update na sa 120 million. Basically, until the end of the year, we're good. Still prepared ta sa Cebu Province to do augmentation. Kaya first frontliner mga ginato sa mga local government units, but we will always support under the leadership of Governor Pamela Patecuatro. Base sa situational report sa Kapitolyo, mikabat na sa 2,000 ka mga pamilya o 9,000 ka mga individual ang naapektuhan sa nahitabong Bagyo Verbena ni atong Martes, Nobyembre 25. Giklaro sa General Manager sa Emergency Operations Center sa Kapitolyo, Attorney Resty Arnaiz, nga tungod sa nagsunod-sunod nga mga kalamidad sa Sugbo, wala gihapon gilibkas ang state of calamity. Ang state of calamity gideclare man na sa ato ang sangguniang panlalawigan. Nagpadayon gihapon siya. Munang pwede na ito magamit ng atong Quick Response Fund. Nakaroon sa Verbena, pakibalo na ito nga nagi-flooding dito sa southern part of Cebu. Naadayon ito gipadala nga mga relief packs dito. Nagkanayon sab si Impases nga aduna pay 300 milyones pesos nga donasyon gikan sa pampribadong sektor nga nadawat sa Kapitolyo. Good thing lang yun this year niya. Hopefully, the same gapon ang energy sa private sector nato kay ako is given support ang gihatag sa ato private sectors, government, from the office of the President. So, on average na siguro sa earthquake and Tino, we received already around almost 300 million. Nasayran sab nga nakakuha na og commitment si Cebu Provincial Governor Pamela Patecuatro gikan sa Regional National Investment Programming Dialogue sa kauluhan karong semanaha ang 1 ka bilyon ka pesos alang sa rehabilitation o recovery sa mga nadaot nga tunghaan tungod sa 6.9 magnitude nga linog sa Bugos City ug uban pang lugar sa amihanan. Commit na siguro 1 billion na rehabilitation recovery funds for school buildings sa earthquake. So that will be used already next year. So at least makarecover na ito mga eskwelahan. And then we have also good commitments for dito for housing program for Tino. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.